Dunay bag-ong acting City Director ang Davao City Police Office. Atong siren kung kinsa pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, opisyal na nga milingkod isip acting City Director sa Davao City Police Office, si Police Colonel Mannan Muarip. Pulihan ni Police Colonel Mannan Muarip si DCPO Officer in Charge, Colonel Mariano Rodriguez, nga mausay kasamtangang Deputy Regional Director for Administration sa PRO 11. Una ang paglingkod isip acting City Director sa DCPO, nagsilbi isip Director sa Salam Police Center, ubos sa Directorate for Police Community Relations sa Campo Crames sa Kauluhan si Colonel Muarip. Ang maong unit mao'y nakatutok sa police matters na dunay kalabutan sa Muslim communities. Nagsilbi sab siya kaniadto nga hepe sa Regional Headquarters Support Unit kon RHSU 9 sa Zamboanga Peninsula. Sumala sa DCPO nga July 11, dihang migula ang order gikan sa PNP National Headquarters sa Kauluhan sa appointment ni Colonel Muarip isip acting DCPO Director. Gipahigayon karong hapon ang turnover ceremony sa Davao City Police Office. Apan wala na gitugtan ang media nga mo-cover sa moong aktibidad. Sara, sumala sa DCPO nga doon na may ipakanaog ng mga marching orders sa Colonel Muarip sa mga station commanders sa Davao City sa mga police station agig pagpaniguro nga magpabilin ang kahapsay ug kalinaw sa syudad. Sara. Okay, Jill, pipila na lang ka pangutana ha. Ang pagpili kang Colonel Muarip, niagi ba og konsultasyon kang acting Davao City Mayor Baste Duterte kay nakahibaluta nga ang piliun nga City Director dunay basbas kumbaga sa mayor sa syudad. Kung oo, unsa pud ang reaksyon sa mayor kalabot ini? Actually, Sara, ating pangayuan o pahayag no, ang kampo ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte labot sa appointment ni Colonel Muarip isip acting City Director sa Davao City Police Office. Apan, wala pa siya inihatag og tubag ilhang kampo. No? Apan, sa itong ulahing pagkikinabi kay Acting Mayor Baste Duterte, gibutyag niya nga sama sa appointment kani adto ni Police Colonel Hansel Marantano nga wala siya konsultasyon o wala niya konsultasyon kaniya ang appointment. Busa, wala na siya nag-expect nga sa Bag-ong City Director karon no, nga i-consult pa siya kung kinsa man ang i-appoint sa DILG o National Headquarters sa Philippine National Police. Sara. Okay, Jill, ikaduhang pangutana lang. Si Colonel Muarip ba ang unang acting Davao City Director gikan sa Muslim community? Unsa pud ang rason nga gihatag sa PNP kalabot sa pagpili kaniya isip acting Davao City Police Director? Sara, sa nakuha impormasyon no, siya ang labing unang leader no o acting City Director sa DCPO nga gikan sa Muslim community. Apan sa pagserbisyo mo sa gobyerno walay basehan no o walay bearing ang kini religious background aron mapili nga mahimong leader sa usa ka ahensya sa gobyerno sa patas no ang panglantaw sa pagserbisyo diha sa atong mga ahensya sa gobyerno ug dala ni kining Police Colonel Muarip ang iyang expertise diha sa police community relations aron nga masapaduol ang kining mga programa sa kapulisan sa Davao City ngadto sa mga komunidad. Sara. Alright, daghang salamat, Argil Relator.